Pantay lang ka namulaga ka. Itugaan yun kang paploy nga nagapampers pa ka. Impas yun ka dyan. Humana man ako natripan si Jekoy. Kisa na po kay sunod sila ha. Si Damulag, si Kinkin, o si Bantoy. Ah, kabalan ako. Bintot, bintot, kinsay sunod tripan nako sa ila. Butikaw, butikaw, ikaw. Puff, puff. Nana po ni si Ruka niyo. Wa ko'y pagkaon ri. Dili man gud pagkaon akong tuyo god. Los los nimo, jamingon biyo ko nimo nya. Nganong naman ka diri ah? Naku itugan sikreto sa imo ba? Nana po nang inana ang istorya ko. Iba sige jaming ko nimong buanga ka. Wala lagi, di ba? Gusto ka mo balos ila damulag kay si panguwag pagkaon sa imo ha? Gusto gani kay no kay mga sirok kayo. Si damulag naa ni sikreto. Do pampers pa na siya. Si Damulag ka pampers pa. Oh, tumpak. Ha? Ay, salamat boy. Ang kadamulag murag mabalsa na tika. Kabalos ni ko. Pangitaon ako siya kay bulihon ako to. Uban ka? Yo, uban ko, uban. Tara. Laaya ron oy. Kin, Bantoy. Wala may bawo sa inyo ha. Gutom kay ko ba? Kaon na pod. Wala na may bawo sa balay oy. Hurot na. Este, gutom kay ko ba? Mag-wild jud ko diri ron. Oops, relax lang diha part. Biskot, kinsa man ni? Ay, bagong miyembro na sa tuwa. Part, tirada part. Yati ka toy. Pagsulti po og na kay buong kauban. Dunggabon ta ani ba? Kabutan ana. Grabe po ni mga part. Uy, Kinsa may pangalan ani? Introduce yourself. ore si Batoy part. Namulag ko. Di, di, di. Boss ko itoy. Sunod na ipagtambay sa akong likod ha. Uy, damulag, sunod damulag. Kinlag mo usab. Ana ba? Sabi sig tan-aw nimo diakin. Damulag, pwede mo tutoy. Manyakis yung kang bataa ka ba? Kinikin basin ganahan ka mo tutuyan eh. Loh, unsa man ni boy? Lah, unsa may damulag? Ay, wala na, wala na. Unsa rin ka ba toy? Kalasgaw mura matugko. Sige, tiwasa. Kay bungkag yung naong nimo. Yati, unsa man na damulag? Isulti na sa mua. Paghilom di toy, ipakog ta mo duha ron. Mura sila Damulag oh. Oy, Damulag! Bantoy! Puti kamay naman di mo yung bagong membro oh. Kaila ko ana, sirok po kay na. Yati, ngano nagkuyog na silang jikoy. Bantay lang ka damulag, makabalos ko nimo ron. Yati ka jikoy, ay ko ingnag. Matay Damulag! Murag tiguang-tiguang na gyud ka ba? Gapampers pa day ka? Damulag, pampers pa rin ka. Damulag. Kot ka koy. Katawa mo di aron. Damulag! Para di na ko ikalat yung sikreto na ako ipabuhat sa imo. Paps, nakoy idea. Sa man ako'y Pahilot sa iya. Kimurag nagliso-liso na ng panuhot nimo ba? buing balian palang ko ana. Di lagi na. Ay koy, na ako'y nauna-unaan koy. Gisugo man ko sa kong mama. What if magpababa na lang ko sa iya ha? Bitaw bitaw kay dako bitaw kay naglawas. Damulag! Babaha ko. Bang, agoy. Babahon na damulag. Bahala ka diya. Unsay tan-aw nimo sukwa kabayo? Ay, di mo sugot. Gusto masiguro ka maulawan. Ubahan ang damulag, ulawan jud ka. Hi, kini man ko si jikoy ba? Sige, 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 sige na lang. Dali diha. Naayag ikang ay. Sige na, sakay na, sakay na. Taysa taysa, Paps, murag nay kulang. Unsa na masab na jikoy? Nay kahoy Paps to, pambunal siya ba. Ayo jud kay ka ba? Sige na. Ah, damulag imo kabayo. Damulag ay. Damulag. Bulo! Hey, kahinay! Bulo! Dara kay adlaw sa kon jikoy ka. Asos, tagal pa istorya na.